Maayong adlaw mga bata. Karon nga adlaw, ako ang inyong magtutudlo sa ikatulo nga grado sa matematika. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon karon nga adlaw, magpaila-ila usa ako sa akong pangalan. Ako di ay si Teacher Melody Hugo, magtutudlo sa Mandaing Elementary School. Sakop kini sa Kabang na San Juan District. Ang atong leksyon karon nga adlaw mao ang pagtandi sa mga numero hangtod sa 10,000. Sukod nga managhigala si Kia ug Alex. Aduna sila'y baligya nga sangpagita sunod sa 7 ka adlaw. Kinsa nila ang adunay mas daghan ug halin. Giunsa nimo pagkumparar ang mga sampagita nga ilang halin. Pangalan sa suod nga higala, Kia ug Alex. Gidaghanon nga halin sa ilang sampagita. Si Kia aduna si halin nga 1,637. Si Alex adunay halin nga 1,259. Atong tubagon ang pangutana. Pila ang halin sa sampagita ni Kia? Sampagita ni Kia 1,637. Ang halin sa sampagita ni Alex, ang iyahang halin 1,259. Kinsa man sa ilahang duha ang mas daghan ug halin nga sampagita, si Kia o si Alex? Ang tubag, mas daghan ug halin si Kia. Sama nato pagtandi o pagkumparar sa mga numero. Unsa man ang imong nakita nga mga numero nga anaa sa linibo o anaa sa thousands place? Ang numero nga usa o usa, buot pasabot pareha sila nga mga numero. Ang mga numero nga anaa sa ginatos o anaa sa hundreds place, mao kini nga mga numero 6 ug 2. Buot pasabot ang numero 6 ug 2 dili sila pareha og numero. Asa man ang mas dako? 6,000 o 2,000? Mas dako ang 6,000. Busa ang 6,000 o 600 mas dako nga numero kaysa 2,000 o 200. Sa mas gamay nga numero o less than, ang muka nagatubang gihapon sa dako nga numero. Atong timanan
na ang buka sa simbolo mag-atubang kanunay sa dako ng numero. Pananglitan, 40 mas gamay kaysa 50 or 40 is less than 50. Para sa parihanga numero, kining simbolo ang gamiton. Pananglitan, 20 pareha lamang sa numero nga 20 or 20 is equal to 20. Mao kini ang pangalan sa suod nga higala, Kia og Alex. Gidaghanon nga halin sa ilang sampaggita. Si Kia aduna siya'y halin nga 1,637. Si Alex adunay halin nga 1,259. Ang 1,637 kay mas dako sa 1,259 or 1,637 is greater than 1,259. Kung ato kining isulat gamit ang simbolo, mao kini. Ang 1,637 mas dako kaysa 1,259 or 1,637 is greater than 1,259. Ang 1,259 mas gamay kaysa 1,637 or 1,259 is less than 1,637. Kung ato kining isulat gamit ang simbolo, mao kini. 1,259 mas gamay kaysa 1,637 or 1,259 is less than 1,637. Ang pangutana, kinsa sa ilahang duha ang mas daghan ug halin? Ang tubag, mas daghan ug halin nga sampaggita si Kia kaysa kang Alex. Naa usab laing pamaagi kung saon nato pagkumparar o pagtandi sa mga numero gamit ang number line. Mao kini ang hulagway sa number line. Kini sa numero o 1,000 ngadto sa 2,000. 1,000, 1,000 o 1,000, 1,000 o 2,000, 1,000 o 3,000, 1,000 o 4,000, 1,000 o 5,000, 1,000 o 6,000, 1,000 o 7,000, 1,000 o 8,000, 1,000 o 9,000, o 2,000. Unsa nga mga numero ang imong nakita gikan sa wala padulong sa tuo? Mao kini nga mga numero: 1,000, 1,000 o 1,000, 1,000 o 2,000, 1,000 o 3,000, 1,000 o 4,000, 1,000 o 5,000, 1,000 o 6,000, 1,000 o 7,000, 1,000 o 8,000, 1,000 o 9,000, o 2,000. Asa nga numero ang mas dako? Ang 1,000 o ang 2,000?
mas dako ang duha ka libo. Asa nga numero ang mas gamay? Usa ka libo o duha ka libo? Mas gamay ang usa ka libo. Pananglitan, aduna itay numero nga usa ka libo, duha ka gatos ug 59 ug numero nga usa ka libo, unom ka gatos ug 37. Asa man ang mas dako sa duha ka numero nga makita sa number line? Usa ka libo, duha ka gatos ug 59 o usa ka libo, unom ka gatos ug 37? Ang tubag, mas dako ang usa ka libo, unom ka gatos ug 37 tungod kay mas duol kini sa numero nga duha ka libo. Pananglitan, aduna kitay numero nga 5,000 o 482 ug numero nga 9,000 o 659. Ang numero nga 5 anaa sa linibo o anaa siya sa thousands place. Ang numero nga 9 anaa sa linibo o anaa siya sa thousands place. Ang numero nga 5 ug 9 pareho sila og place value nga thousands, apan dili sila pareha nga mga numero. Asa sa mga numero ang mas gamay ug asa sa mga numero ang mas dako? Ang 5,000 o 5,000 mas gamay kaysa 9,000 o 9,000, or 5,000 is less than 9,000. Ang 5,000 o 482 mas gamay kaysa 9,000 o 459, or 5,482 is less than 9,659. Apan, ang 9,000 o 459 mas dako kaysa 5,000 o 482, or 9,659 is greater than 5,482.
Kadi ang ginaghanon nga mga numero pinaagi sa paggamit sa mga simbolo greater than, less than, ug equal to. Una, 3,345 itandi kini sa numero nga 5,263. Ang tubag tulo ka libo mas gamay kaysa 5,263 or 3,345 is less than 5,263. Ikaduha, 6,232 itandik kini sa numero nga 6,342. Ang tubag 6,232 mas gamay kaysa 6,342 or 6,232 is less than 6,342. Ikatulo, 8,728 itandi kini sa numero 7,569. Ang tubag, ang 8,728 mas dako kaysa 7,569 or 8,728 is greater than 7,569. Ikaupat, 9,824 itandik kini sa 9,824. Ang tubag, ang 9,824 is equal to 9,824 or 9,824 is equal to 9,824. Ikalima, 8,925 itandik kini sa 8,324. Ang tubag, 8,925 mas dako kaysa 8,324 or 8,925 is greater than 8,324. Ikaunom, 5,364 itandik kini sa numero nga 5,374. Ang tubag, ang 5,374 equal to 5,374 or 5,374
is equal to 5,374. Dugang kini nga mga buhaton, hain ang dako nga linibo o thousands place. Una, 3,345. Itandit kini sa 7,894. Ang tubag, ang 3,345 mas gamay kaysa 7,894. 3,345 is less than 7,894. Ikaduha, 4,008 kagatos. Itandik kini sa 8,004 kagatos. Ang tubag, ang 4,008 kagatos mas gamay kaysa 8,004 kagatos, or 4,800 is less than 8,400. Ikatulo, 7,006 kagatos o 43. Itandit kini sa 6,004 kagatos o 37. Ang 7,006 kagatos o 43 mas dako kaysa 6,004 kagatos o 37, or 7,643 is greater than 6,427. Ikaapat, 8,008 kagatos o 97. Itandit kini sa 1,006 kagatos o 89. Ang tubag, ang 8,008 kagatos o 97 mas dako sa 1,006 kagatos o 89, or 6,897 is greater than 1,689. Ikalima, 7,342 o 42. Itandit kini sa 7,700 o 42. Ang tubag, 7,342 o 42 mas dako kaysa 7,700 o 42, or 7,342 is greater than 3,742. Ako manghinaot nga aduna kamoy natun-an sa atong leksyon karong adlaw. Salamat sa pagpaminaw.